Mga panghimamat sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo, kansang kiningalana way landong sa kausaban. Siya mao kagahapon karon og sumalabot. Mayong hapon diri sa Amerika ug mayong usab nga buntag diya sa Pilipinas. Akong ikasubo og dako nga ang atong live broadcast kaganina nawala ang atong koneksyon gumikan sa katugnaw sa atong dapit nga gipuy-an. So pagkakaroon mabalik ko og hinabi para nga diin kamo usab masayod alang nining atong kausa sa pagdala sa mga balanong pulong sa atong Ginoo. Akong padayunon ang atong part 2 sa giingon sa Biblia sa Juan 21:16 nga nagaingon, tagda ang akong mga karnero. Ato sang basahon ig usob. Kung naamoy Biblia, palihog ko og baable diya sa Juan kapitulo 21 versikulo 16 nagaingon. Siya mingon kaniya sa ikadua, Simon, anak ni Juan, gigugma mo ba ako? Siya mitubag kaniya, oo, Ginoo. Nasayod ka nga gigugma ko ikaw. Siya mingon kaniya, tagda ang akong mga karnero. Ani taning puntuha mga kaigsunan ko. Kining giingon ni Jesucristo nga pag-angkon niya sa iyang mga karnero. Ayaw na ito na ipagpasabot. Nga naman nga si Jesucristo, gidasig niya si Simon Pedro alang sa karnero ni Ginoong Jesucristo. Kaya nga sa akong kaugalingong interpretasyon kung paghubad, gusto si Ginoong Jesucristo kay wala naman si Simon Pedro, patay naman, dugay naman to kayo. Nining atong panahon, ang mupuli nini sama sa mga magwali, sama sa nagtukod og relihiyon, kay kanang nagtukod og relihiyon magwali man na siya. Atong ipakasama nga kita mao ang ginganlan og Pedro karong panahon na. Sa diya nga diin magdalata sa pulong sa Ginoo, sa diya nga naay sunod ni Ginoong Jesucristo na iyang karnero ato siyang tagdon. Dugay naman ta din sa kalibutan. Napoy uban na minaw na kuro mga tingali, mga batan-on pod. Natagad ba mo? O natagad ba ang katawhan sa mga nagbitbit og Biblia? Pulong gani nga iyong pagtagad, nagapasabot nga dili kay lamanura. Kung dili, giatiman ka, kay gitagad ko ka. Pareha ba sa imong anak? Kung naa kay anak, imo siyang tagdon nga siya, unsa siya. Ana usab na ang Ginoo, naginahanglan siya nga ang iyang mga karnero matagad. Ato na ning giayo og aplikar kagahapon, ug ako ning ayoon pud og aplikar karon para nga diin dili ko ninyo kamahayan. Sa diya nga misunod ko sa tawag sa Ginoo sa akong kinabuhi, nahimo ko magwali dinhi sa Facebook o sa YouTube. Dili ko unta angay na ini. Apan sa diya nagpagamit ko ni ini sa Ginoo, akong giantos. O sa diya nga hiana ko sa Pilipinas, hingagit ko sa makatawhan kinsa itong magpabotismo sa tubig. Kaya nga naman, mautoy akong gipangita ang karnero ni Ginoong Jesucristo. Kaya ang tinuod yun nga karnero ni Jesucristo, kadtong manghindawat ni Ginoong Jesucristo, kadtong alagad ni Ginoong Jesucristo, unya hingtuman sa unsang klase sa bautismo nga gisgutan ni Jesucristo. Kaya kasagaraan ron, tanan-tanan yun, ang bautismo, relihiyon rin yun na tanan. Wala yun na para kang Ginoong Jesucristo. Inyong napanidaan ang atong bautismo. Wala ko nagtukod para sa ato, kundi gipasagdahan ta mo. Kaya nga naman, kay ako nagailag nga kamo karnero ni Ginoong Jesucristo.
Dili mo karnero sa reliyon, kundi karnero mo ni Ginoong Jesucristo. Sama karon sa atong giwali. Si Pedro gidasig. Giingnan niya si Pedro. Naigugma ba ka nako? Mitubag si Pedro. Oo. Gigugma ka nako. Sukad pa sa una pa. Kung sa mayang itubag ni Ginoong Jesucristo. Ngadto ni Simon Pedro. Hiningon na siya nga, tagda ang akong mga karnero. Kining puntuwa mga kaigsunan ko, ayoko na ito aplikar karon. Kay dagang kayong gauna-una nga ang mga tao ron nga hindawat ni Jesucristo, hing alagad ni Ginoong Jesucristo tungod sa reliyon, karnero na nasla sa Ginoo. May po doon taong matinuod na. Kaya og tinuod pa ka nga karnero ka ni Ginoong Jesucristo, sadya nga nagpasakop ka sa asa kang reliyon na, ang dakong pangutana, gitagad ba ka? Kaya og gitagad gani ka, karnero ka ni Jesucristo nga naa ka ng reliyon na. Pero huwag gani ka tagda, mukatawa ka nina, o huwag gani ka tagda, nagpasabot nga di ka karnero ni Jesucristo, karnero ra ka sa reliyon. Ang atong gipangita nini, kanang karnero ni Ginoong Jesucristo. Gipuriba na nako ni sa akong pagministre. Kaysa akong pagduaw diya sa Pilipinas, daghan man ang bautismo, giisip na ko to sila nga karnero ni Jesucristo. Tungod kay ning isip kong nila nga sila karnero ni Jesucristo, gitagad na ko sila. Sa unsang pamagi, gitagaan na to personal check. Di lang kay personal check, kundi ang uban nakadawat nagsugod og tungag bakid mimisumay. Ato lang sa atong giputol kay ngano man gatigom pa kog kwarta para sa akong personal check nga gipanghatag. Nganong gihatag man to nako? Gihatag-hatag nako ang akong tsike. Tsike gikan sa Amerika, dollar na siya. Nganong gihimo man to nako? Kay ngano hingila ko nga ikaw tinuod nga karnero ni Ginoong Jesucristo. Kaya wa pa kung ilan nimo nga ikaw tinuod nga karnero ni Jesucristo, di ko muhatag nimo gifts kung gasa. Nganong hinatag mo ko gifts nimo? Kanang gingalan Christmas bonus gift. Nganong manghinatag mo ko? Usana sa paagi sa pagtagad. Nganong nga naghusugod ang paghatag og tungag bakid mimisumay, usana ka resulta sa pagtagad. Dili kay ang resulta sa pagtagad lamano pahiyom. Way labot na sa pagtagad. Ang tinuod nga nagtagad, giamuman nimo, giatiman nimo, muna ang pagtagad. Dili lang kay lamano mo ni pagtagad, kundi ipakita ang imong buhat. Kung ang imong pagtuo walay binuhatan, patay matud pa sa Biblia. So karon ato ni padayon og hisgot. Sa diya nga diin naghisgot si Ginoong Jesucristo ngadto ni Simon Pedro. Ang kasing-kasing ni Jesucristo wala sa kalibutan. Kundi ang iyang kasing-kasing naa sa iyang karnero. Sa unsang pamagi nga mahimo kang karnero ni Jesucristo, alagaron nimo siya. Dawata si Ginoong Jesucristo ingon nga Ginoo ug personal nimo manluluwas sa imong kinabuhi. Ang kuna nga ikaw ug ako makasasala. Unya pahariya si Ginoong Jesucristo sa imong kinabuhi. Alagara siya. Sa diya nga mo ni imong desisyon nga pagpangalagad o pagdawat ni Jesucristo, usa ka kakarnero ni Ginoong Jesucristo. Sunod, sundo nimo ang iyang mga sugo. Ang iyang gibuhat, ang tanan niyang gibuhat, imo tong sundon. Sa unsang pamagi nga nagbuhat siya, sama itong nagpabautismo siya. Atong sundon ang iyang bautismo. Ang bautismo karon lahi na. Dili na bautismo sama kang Jesucristo, kundi ang bautismo karon relihiyo na. Ang gipangitan ni Jesucristo ang iyang buhat nga sunod ang iyang mga karnero. Tungod kay hingsunod man kaniya, hingpariya man ka sa bautismo niya, wayo ka sa dagat, dihayo ka sa suba. Kana nagpasabot niya ikaw karnero ka ni Jesucristo. Kay karnero man. Ang atong gibasa sa 2:16, tagda ang akong mga karnero. Giangkon ka, giangkon ko, nga karnero ta.
ni Ginoong Kristo. Ang dakong pangutana, kinsa man ang mutagad sa karnero ni Kristo? Si Pedro? Wa na si Pedro, patay na, dugay na kayo to. Kini nga kung gibasa sa 1:21 tudling 16, si Pedro anay buhi pa. Pero pipila ka tuig namatay na si Pedro, aning atong nabasa karon. Karon kay ang mga reliyon mo ingon mga kining amo ang tinuod yun ning tinukod sa Ginoo, tinukod yun ni Kristo, kay mao man ay giingon ni Kristo nga ikaw Pedro, ibabaw na ning bato, tukuron ko akong iglesia. Gailog sila sa pagtukod nga tinukod sila sa iglesia, ang iglesia nila ni Kristo. Daghang kayong gailog ani tanang reliyon, gailog aning klasya sa maong sulti sa Biblia. Pero wa gailog aning giunog tagda ang akong mga karnero. Ngano mo yung makugula nag-ilog kay wa ya mo hingtabang hing muma hing tatar sa karnero ni Ginoong Kristo. Asa man dapita sa mga reliyon ron sa kalibutan nga gitagad ang mga membro. Kadyo sa bubuko. Asa man. Hing abot na kog daghang mga nasod. Wa ko'y nakita nga usa sa mga membro anang reliyon na nga nagdala ni Kristo gitagad. Bisan gani sa atong nasod sa Pilipinas, wa ko'y nakita nga pamilya nga gitagad og relihiyon. Ang mga tao pa hintagad og relihiyon. Dulong hinabang ang katawhan sa relihiyon. Pero ang relihiyon wala hintabang na nila. Asa man tong giingon sa Ginoong Kristo ngadto ni Pedro, tagda ang akong mga karnero. Nasibo ba ni nining atong panahon ron? Sa diya nga din, hingdawat ko sa ministry sa Ginoo nga gipiyar nako. Wa ko gadali-dali. Ako sa nang ayo una-una. Sa diya nga din naanak kadawat ako ubay-ubay ang panalangin akong gipang-share. Nanuman, akong gipriba nga gitagad nako ang karnero ni Ginoong Kristo. Kinsa ang karnero ni Kristo? Ikaw nga nalingog sa pulong sa Ginoo. Sama karon natong pag-anak ko atong miyaging tuig. Akong tuig gadi ay atong miyaging September. Nagpabautismo ka. Katong gibautismo anak ko diha sa Toledo, sa Bohol, sa Misamis Oriental o sa Digos. Kamo karnero na mo ni Kristo. Inigbalik nako na napilaing mga dapit magpabautismo. Karnero na mo ni Kristo. Sa nagpabautismo mo sa ngalan ni Kristo, nga atong gihimo sa pagduaw nako. Okay, hindawat man ka sa wali ni Kristo, hindawat ka sa bautismo ni Kristo, karnero man ka, human ni mo bautismo, makadawat ka anang ginganlan og tagda ang akong mga karnero. Karong bulan na, gamay na lay kulang, ang taga Toledo mudawat na sa pagtagad nako kay karnero ka ni Ginoong Kristo. Sunod na pod, moabot na pod ako ang sweldo para na pod sa Bohol. Akong hinaynayon ni hangtod mahuman ako ni tagad ning matawana. Pagkahuman mo balik ta og hatagay og tungag bakid mi misumay. Kay ngano man usanay ka parte nga nagtagad ko ninyo ingon nga kamo karnero ni Ginoong Kristo. Tingalin daghang kay naminon ron nga sir. Gusto ko magpabautismo sir karong umabot balik nimo. Anak pa ko moingon nimo nga ikaw karnero na ka ni Ginoong Kristo sa diyang mahuman na tanato bautismo nimo. Pero wa pa ka nagpabautismo di ko moangko nimo nga karnero ka ni Kristo. Karon na naman ko'y nabautismohan diya. Hingapil kog linya diri sa Amerika. Sa linya nga mahimo kong milyonaryo. Unsa may tuyo na ko nini. Ang tuyo na ko nini mao nga din aron ko makatagad sa akong mga giministrihan nga sila mao ang karnero ni Ginoong Kristo. Ngani nanay nag-message ako, sir. Niya na po sir ang numero nga gihatag sa Ginoo nako ron sir. Idugang ni siya, idugang. Ugma po mo balik na po ko sa linya nga mahimo kong milyonaryo. Kung matunong ng imong gihatag nga numero,
gamay ray 2 milyon nga akong ihatag nimo. Kay nga naman, ikaw takos nga mudawat sa giingon si Jesucristo sa Juan 21:16. Tagda ang akong mga karnero. Usa ni ka pamaagi nga adunay magwali nga hingtagad sa karnero ni Ginoong Jesucristo. Mahurot na lang nimo balhin-balhin ang reliyon. Di ka kakita og tinagad ang katawhan sa reliyon. Panahon nga hingabot ang pandemic. Hingagi na tag pandemic. Resulta na ato naabay reliyon nagtagad ninyo. Hingagi na taog mga balatian. Naabay nagtagad. Ngano man itagda? Nga usaman tani ang gihangyo ni Jesucristo ngadto ni Pedro nga tagda ang akong mga karnero. Kay ngano? Wala na nalingog sa hinyap sa pagmati sa kaluoy ni Ginoong Jesucristo ngadto sa iyang karnero. Dili pasabot nga si Ginoong Jesucristo mutagad ditso sa karnero. Kung dili ang buti pasabot nga ang Pedro niya mo'y mutagad sa karnero ni Jesucristo. Kaya to ni Jesucristo ang pagtagad sa iyang karnero. Bisan pag di siya mohangyo ni Pedro. Pero kay si Pedro, gihimo mang instrumento alang na ng kalibutan na. Karon kay wano si Pedro, ang mga magwali naman. Ikaw o ako nga nanalingog sa pulong Ginoo nga magwali, apil ka niini. Pero nga nung manibuhata, hingsupak ta sa hinyap, sa kasing-kasing, sa kaluoy ni Ginoong Jesucristo. Apan kung sa diyang nga imo ning buhaton. Sa diyang imo ning buhaton, diya makita sa Ginoo nga ikaw na nalingog sa iyang gisulti alang ni Pedro. Kay wala naman si Pedro, ikaw na ang pasidunggan sa adlaw na unya sa langit ng husay. Wa ba mo kuyawi nga panahon sa kasulti si Ginoong Jesucristo? Sa ingon siya nga, daghang kasampit na ko Ginoo apan jutay ra ang makasulod sa gingharian sa langit. Ngano man? Tungod kay ngano? Kay wa kadimao ang kasampit. Kay wa kadimao ang nagpagamit nga unta gigamit na unta sila sa Ginoo. Wa kadimao. Nganong moingon man kung wa kadimao? Tungod kay wala aywa og aplikar kini akong gibasa karon sa Juan 21:16. Kaysa tinuod na ako'y kasing-kasing sa pagtagad. Apan gumikan kay pobre ko kayo. Bisan sa akong kapobre, mo-share ko kay ngano man. Akong ipaila sa langit ng trono nga nanalinghog ko sa sulti ni Ginoong Jesucristo. Mo ni akong rason ngano nga diin ako gustong mamilyonaryo. Bahala na og hilamat yun ko. Gusto yung kong mo-experience sa anin eh. Og di po na ihatag, bahala na. Total nakasugo naman ko ginagmay. Ang importante nga nakita sa Ginoo, bisan sa ginagmay, kay gamay pa man ang akong income. Pero buhusan ko sa panalangin, natural. Alang-alag ako ng ako nun. Unsaon po na ako na, mahurot ba na ako gamit? Dili na. Mamatay na lang ko, di na mahurot. So unsa may akong buhaton? Tumano na ako ng giingon ni Jesucristo ngadto ni Pedro, tagda ang akong mga karnero. Busa higalay suon kong budasig ko ninyo. Tabang mo kampo. Tabangi ko niyog ampo nga diin kini akong mission hon nga buhat diri sa Amerika. Ibuhos ning klasiya sa panalangin. Kaysa diyang mabuhos ning klasiya sa panalangin, ikaw nga nanalinghog sa Ginoo, ikaw nga hinsunod sa bautismo, maka-experience yung kag panalangin nga dili tiaw nga panalangin. Dili lamano-lamano lang, dili pahiyom-pahiyom lang, kundi naay giandam sa Ginoo. Nga dakong kausaban sa imo panginabuhi, sanglit ang Ginoo, walay landong sa kausaban. Siya mao kagahapon, karon og sa umalabot. Mauna ang Kristo nga atong gialagad. Di ko gusto nga dili na tumasabtan ang tinguha o ang kasing-kasing ni Jesucristo nining atong panahon ron. Sabta pa kayo ang tuyo og tumong ni Jesucristo ni atong mosunod ngadto kaniya. Ang atong gibasa karon
Nagapasabot lang nga din dakog kumpiyansa sa Ginoong Kristo sama ni Pedro. Apan bisan pa sa pagsulti ni Kristo ngadto ni Pedro, wa jud nato mabasa o di jud ta kabasa sa Biblia nga nakatuman si Simon Pedro sa gisulti ni Kristo sa iyang hangyo. Kay wa man nakatuman ako ning iampo nga Ginoo kun imo kung iparya ni Pedro. Akong buhaton ang imong gihangyo nga matagad ang imong karnero. Bisan tuod naghatag-hatag na ko ninyo og tungag bakid mimi sumay usam man kaparte nga nagtagad ko sa karnero ni Kristo. Kay karnero naman mo ni Kristo ko. Kadtong uban na tagaan ko nga wala na bautismo nahinay ka naman to siya. Okay ra gyapon na bisan po wa ka na bautismo mo hatag gyapon ko. Pero kasagaraan jud nako kadtong na bautismo nato. Kay ngano man ikaw tinuod nga karnero ni Ginoong Kristo. So nining tanan higala igsuon ko. Mudasig ko sa matag usa kaninyo. Kung mahimo padayon mo sa pagpatalingog sa pulong sa Ginoo. Kaysa diyang manalingog mo sa pulong sa Ginoo, gusto yun ta ang Ginoo nga matagad ninyo. Walang mo kay balo ba? Walang yun ta kay balo nga ay naay Ginoo nga mutagad nato. Ayawin na nga ang wali mo oranay pagtagad nato. Dili. Kanang pulong nga tagda dili na wali. Kung dili personal na nga tabang gikan sa langitong trono para nimo. Walang kakaibalo nga din ang Ginoo mo gamit og tawo. Una sa daan sa atong gibasa karon, unta si Pedro giplanuhan nga mo'y gamiton sa langitong trono para sa katawan, para sa iyang mga karnero. Apan wa lang kahimo si Pedro na itong kayo na. Busa nahagit ko. Sa akong kaugalingon, nahagit ko nga Ginoo. Ako, gamita para nini. Kaya nga naman sa dili pagkukuhaan sa kinabuhi. Gusto ko nga din sa langit ng husay unya, usa ko nga malipayon nga moangko na nang giandam nimong puluyanan sanglit takos ko mudawat niya na tungod kay usa ko na nalangog sa imong gisulti. Muna nga mga igsunan ko, tagaan na tunig dakong gibukaton. Ikaw nga nanalingog sa pulong sa Ginoo, ikaw nga hindi desisyon nga moalagad sa Ginoo, taga-inig dakong gibukaton si kinsa ka. Karnero ka ni Ginoong Kristo. Ako karnero ko ni Ginoong Kristo. Kitang tanan karnero. Kay karnero man gusto si Ginoong Kristo mutagad nimo. Dili kay direct ang iyang pagtagad nimo gikan sa langit, kundi mugamit siya tawo. Sama ni Pedro, gamiton ta to si Pedro. Walang nanalingog pag-ayo si Pedro. Karon kay akong gibasa man gipanalinghogan ako ning pag-ayo kining hinyap sa kasing-kasing ni Ginoong Kristo ang pagtagad sa iyang mga karnero. Muna nga kamong mga hisunod nato sa atong programa, giisip pa muna ko nga karnero mo ni Ginoong Kristo. Di yu kumubiya ninyo sa pagtagad. Kung unsay akong mahimo, bahalag gamay ra kog sweldo. Bahalag dili pa ko iyang himuong milyonaryo, magpadayon yu ko pagtagad niini. Bisan tuod ga sige kung linya-linya wa pa man yu ko na himong milyonaryo. Ang akong income gikangaliwan na ako kuha bahala na og mahurot nako ang akong income sa panarbaho kada bulan. Ang importante lang nga makatagad ko sa karnero ni Ginoong Kristo. Usan ni sa gipangayo o gipangandoy ni Kristo sa unta para kalibutan nga mugamit siyang tawo sama ni Pedro. Mugamit man tato siya. Pero walay mahimo si Pedro kay wa siya'y pamaagi pa sa una. Karon kay naamang ko'y pamaagi. Di ako sa nasod sa Amerika. Unya, hingapil ko og linya sa mga Amerikano nga may mga milyonaryo. Na ako'y katungod nga moang kunini. Ang buhaton lang ninyo, tabang na mugampo. Sa diyang padaygan mo sa Ginoo, tagaan mo numero. Okay? Mukatawas ko nini. Tagaan mo sa Ginoo og numero para nining maong kausa nga akong gipangandoy. Isipa nga din kining klasiya sa maong pagpanugyan. Espesyal ni para kanimo tungod kay ngano naay plano ang Dios sa imong kinabuhi nga ikaw pasination nga ang atong Ginoo nagtagad nimo tungod sa iyang alagad nga mogamit nining atong panahon karon.
So tabangi ko ninyo kampo, padayon mo og ampo. Kamong nanalingog nako karon pag-comment mo. Kamong nag-comment na sige, nag-share ni ene, nag-like ni ene. Una nga di na ko napalaon. Paabuto nako ang gingandan og kasaysayan sa dakong panalangin. Kaysa di ang moabutan ning klasiya sa panalangin, kamo nga nalingog pangitaon ta mo nako. Di lang kay nanalingog kundi nahimo mong karnero ni Ginoong Jesucristo. Sumudasi ko sa matag usa sa mga bag-o nato mga listener, mga viewer, ilabi na mga bag-ong followers. Sunda kanunay ang mga balanong pulong sa Ginoo. Panahon nga mobalik ko sa Pilipinas kay maghimo ko og bakasyon. Maghimo man ta og mga pagbautismo, mudawat ag pila ka makatawhan. Aron na pod na po lain natong matagad sama nga kamo na unya ang bag-o o nating karnero ni Ginoong Jesucristo. So nining tanan mga higala igsuon ko, atong padayunon kining atong pagtuo. Atong pangayuon sa langit ng trono nga siya maluoy nato. Dili ta niya pasagdan. Kung dili magbarog ta uban sa iyang pagtuo. Nga gipiyal nato kay sa Dios walay butang nga dili niya mahimo. Busa gidasi ka nako. Ayaw ka balaka. Kung ang reliyon wa nagtagad nimo, wa na nanalinghog ang reliyon sa giingon sa Juan 21:16. Apan sa diyang nanalinghog ka nako sa akong pagsaysay dinhi sa Facebook ug sa YouTube, unya buhusan ko sa panalangin. Ikaw mismo nga hindesisyon sa pagpangalagad nga nahimo kang karnero ni Ginoong Jesucristo. Ikaw akong ipangita. So padayon, kadtong nagpadayon sa pagpatalingog sa pulong sa Ginoo, mudasig ko sa mga bag-o, ayaw mo kaluya. Kinahanglan ta og dakong pagtuo, dakong pagsalig, kay nganuman, siya ang tag-iyat sa tanan. Way rason nga dili niya ibuhos, kaya naman nakita ni sa langit ng trono ang akong pagpaningkamot. Ano na ha? Bisan tuutog na kayo. Iputos ang akong sikanan o kabugnaw. Nagpadayon ko ginabi, kaya nga naman gusto ko, masayod ko. Nga diin, ang Dios nagagamit nako. Ug masayod po mo, nga wa mo nako pasagday, gitagad mo nako. Ano na ha? Kwintahag ayo, katugnaw kayo karon. Ang palibot nako perting tugnawa. Pero nga nung nagpadayon ko ginabi, usa ni sa paagi nga nagtagad nimo. Pabot-pabutan ninyo, humana ko panghatag sa akong Christmas bonus. Kay mo balik ta, og tagtungag bakid may misumay. Bisan pa, og wa pa ka nagpabautismo, tagaan gyapon ka nako, og kinilo-kilo nga humay. Importante, kadto lang nagpadayon sa pagsunod ni Ginoong Jesucristo. Pero gani, ato na yung butang agpiro, pero gani, og dili ka mualagad ni Ginoong Jesucristo. O gani dili ka mahimong karnero ni Jesucristo. Sorry kayo nga wa kay labot sa akong plano. Apan sa diya nga mahimo kang karnero ni Ginoong Jesucristo, usa ka akong buhusan og paningkamutan nga ang langit ng plano sa panalangin mudagayday sa imong kinabuhi og sa imong panimalay. Sa unsa? Pagbaton lang og buhing pagtuo. Dawata si Ginoong Jesucristo, alagara siya samtang may panahon pa. Tuguti ko sa pag-ampo sa matag usa, sa di pa kumubiya, magampo ta. Labing balaan langit no ng mga mahan, Dios magagagahom. Nagaduol na usab kami sa imong sagradong trono karon, kana pinagilaman sa kamahan. Sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, among Ginoo, manluluwas, prinsipis, pagidayat, magtatambak. Mapasalamaton kami sa mga balanong pulong ug among nasayran Ginoo, nga naa kay kasing-kasing sa pagtagad sa imong mga karnero. Tungod kay ang katawan karon nakasabot nga sa diha nga kami mudawat ug moalagad kanimo. Kami imong giisip na imong karnero, nating karnero o karnero. Nagapasabot lamang kini nga ikaw ang Dios ang nagtagad kanamo. Dili kami nimo ingon nga wala matagad kun dili naa kay kasing-kasing sa pagtagad
pag-amuma sa among kinabuhi. Salamat sa mga mabuhing mga saad sa panalangin. Itugot nga kining panalangin nga mabubo sa imong alagad diri sa Amerika. Maabot kini sa akong ipangandoy sa akong kinabuhi aron ang imong katauhan sama sa imong karniro nga imong gipangandoy nga matagad ako kining mahimo nining among panahon karon. Salamat sa mga langit ng pagpadayag ug itugot sa tanang katawhan karon nga mo desisyon nga mo alagad kanimo. Dawata sila ingon nga imong nga anak. Dawata sila nga imong nga bag-ong karniro nga mo alagad ug mosunod nga na diha kanimo laman. Ang kaymayaan dungog ug mga pagpasalamat amo kanunay ihatag kanimo kana pinagilaman sa kamahal. Sa ngalan ni Jesucristo ang tanan magaingon. Amen. Mga kaigsunan ko, tungod kay mura og nagkangit-ngit naman, halupa naman yung ko sa kabugnaw, ang akong sakanan, di na gani ko makita kaayo, pero ang nagpadayon, gyapon ko ginabi. Ugma pohon, makiginabi, gyapon ko ninyo. Hulatan ninyo ang akong i-post sa Facebook, sa akong mga litrato, o sa akong orasa mag-live. Kung di galing ko ka-live, tungod kay lagi, hilabihan. Muna-munang koneksyon, mawala, gumikan sa katugnaw. So, sabta lang ko ninyo. Ang bot na ko pasabot, padayon ta sa pagpangalagad hangtod sa dag-anan sa atong kinabuhi. Kamo nga gusto nga makadawat og panalangin nga nagaskwad sa Amerika. Unang pagabuhaton nimo, alagara si Ginoong Kristo samtang ato pa siyang masampit. Daghang salamat ug ako magaingon hangtod sa sunod nga panahon. God bless you all. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Hallelujah. Praise the Lord. Amen ug amen. Dalaygon ang ngalan ni Ginoong Kristo. Praise the Lord.